Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa Ginoo mga igsuon. Karon atong gisaulog ang nasudnong Domingo sa Biblia o National Bible Sunday. Subay sa tulo ka presidential proclamations, giawhag ang tanang lungsuranon sa Pilipinas, katoliko man o dili katoliko, sa pagbasa o pagtuon sa Biblia, kansang pagtulunan, makatabang sa pag-umol sa espirituhanon og moral nga kinabuhi sa tanang Pilipino. Kay ang buhing mensahe sa Dios bahin sa gugma, kalinaw og kaangayan alang man sa tanan. Sulod ning santos nga misa, pangayoon ta ang grasya sa makanunayong pagpuyo sa pulong sa Dios aron mahisama kita ni Kristo og mahimong mga buhing saksi sa maayong balita alang sa kaluwasan sa tanang mga tawo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, aniata sa ikatulong Domingo sulod sa tuig, ug sa atong simbahan, gisaulog sad nato ang National Bible Sunday, or ang Domingo sa pulong sa Dios. Nga unta pinaagi ni Santos nga misa, maamguhan nato kung unsa ka importante
ang Biblia orang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Aron mahimutang takos sa pagsaulog santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kaloyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadagit sa iyang mga tao, hindi sa yuta, hindi sa yuta. Itong hari, Diyos Aman, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Yesu Kristo, bukong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy ni kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo, O Heso Kristo, upat sa Espiritu Santo, biyaya sa himaya sa Diyos Ama. Magampo kita, O Diyos na makagahom mo walay katapusan, mandoyang among mga buhat, aron makapahimot kami kanimo, o himuha nga magdaghan ang mga maayong buhat, diya sa ngalan sa imong hinigugmang anak, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhiyog hariban kanmog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Nehemias. Busa gidala ni Esdras ang basahon at tubangan sa katawhan nga nagkatigom, mga lalaki, mga babayi, ug mga kabataan nga may igo ng panabot. Ug gibasa niya kini diha sa ilang atubangan didto sa plaza, ug namati sila pag-ayo.
Si Esdras nagbarug sa platapormang kahoy, nga ilang gihimo alang niining katuyuan. Ug tupad kaniya nagtindog si Matatias, si Semaya, si Anaias, si Urias, si Helkias, ug si Maasiyas diha sa iyang tuo. Ug dapit sa iyang wala diha si Pedaias, si Misael, si Melkias, si Hasom, si Hasbadana, si Zacarias, ug si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod at tubangan sa tanang tawo. Ug sa pag-abli niya niini, nanindog ang tanan. Ug gidayig ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios ug ang katawhan mitubag. Amen, amen. Pinataas ang ilang mga kamot, ug giduko nila ang ilang ulo, ug gisimba nila ang Ginoo uban sa dakong pagtahod. Mihatag silag binaba nga hubad sa balaod sa Dios, ug gipasabot kini aron ang mga tawo makasabot niini. Nanghilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa si Nehemias nga mao'y gobernador, ug si Esdras ang pari ug batid sa balaod, ug ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tawo miingon, balaan kining adlawa alang sa Ginoo nga atong Dios, ayaw kamo kasubo ni maghilak. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalima sa kalan. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tawo nga yano. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang mga kasugiguan sa Ginoo mataro, nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuo, silang tanan mataro. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang mga pulong sa atong baba, ug ang hunahuna sa atong kasing-kasing, makapahimuot unta kanimo. O Ginoo akong bato, ug akong manluluwas. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi.
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug dili mga Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usara ka bahin, kundili daghang mga bahin. Kun moingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ug kun moingon ang dalunggan, kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kun ang tibuok lawas matara, unsaon man pagkadungog niini, o kung dalunggan ra, unsaon man niini pagsimhot, ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas kung usa lamang kini kabahin, apan sumala sa nasayra nato, may daghang bahin sa usa ka lawas. Busa, dili makaingon ang mata ngadto sa kamot, wala ako magkinahanglan kanimo. Hinunoa, dili kita makapadayon sa atong mga bulhaton, kung wala ang bahin nga atong giisip nga huyang, ug kadtong mga bahin nga atong gihuna-huna, nga dili kaayo hinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ang mga bahin nga dili kaayo nindot tan-awon, nakaangkon sa talagsaong pagtagad, ug wala kinahanglana ang mas matahom nga mga bahin sa atong lawas. Ang Diyos mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas, aron paghatag dugang dungog ni adtong mga bahin nga nakulangan niini. Busa, walay pagkabahin-bahin sa lawas, kundili ang tanang bahin niini may samang pagtagad sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa kamong tanan lawas ni Kristo, ang usag-usa bahin niini. Diha sa simbahan gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, ang mga propeta. Ikatulo, ang mga magtutuodlo. Og unya kadtong naghimog mga milagro. Og sinundan kini ni atong gihatagag gahom sa pag-ayo o pagtabang sa uban, o pagmando kanila, o pagsultig laing mga pinulungan. Dili sila tanan mga apostoles, o mga propeta, o magtutudlo. Dili ang tanan may gahom paghimog mga milagro, o pag-ayo sa mga balatian, o pagsultig laing mga pinulungan, o pagsaysay sa kahulugan, maong mga pinulungana. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo manaka ninyo. Ang sinugdanan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Minahal kong Teofilo, daghan ang nangako pagsulat og taho bahin sa mga hitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang gitaho kanato ni adtong nakakitagayod ni ining mga butanga sukad sa sinugdan ug nagsangyaw sa mensahe. Busa halangdong Teofilo, tungod kay nakatuon man ako pag-ayo ni ining tanan sukad sa sinugdan, ihunahuna ko nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gitudlo kanimo. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikailap sa tibuok kawitaan ang balita mahingtungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga o gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya nagdako. Og ingon sa naandan, miadto siya og sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Og gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Gibukhag niya ang linukot nga basahon, ug maoy iyang naggibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo anya kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag, ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuwig nga ang Ginoo moluwas sa iyang katawhan. Unya gilukod ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa pinyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan diyan ni Kristo, karon ang third Sunday in Ordinary Time. Gisaulog sad nato sa atong simbahan ang National Bible Sunday and also ang Domingo sa Pulong sa Dios. Ang atong mga pagbasa karon, ilabi na ang unang pagbasa ug ang Ebanghelyo, no, nagsangyaw kanato kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo o giunsa ni Kristo ang pagsangyaw sa maayong balita sa iyang misyon diri sa yuta, no? So mobalik ta sa atong unang pagbasa gikan ni Propeta Nehemias, no. Dito sa first part sa atong unang pagbasa, naayo sa katawo nga nagdalawog basahon, no, sa atbangan sa mga tao. Ang iyang ngalan kay si Esdras. Gibasa ni Esdras ang pulong sa Dios ug ang katawhan na minaw ug na malandong. Mga kaigsunan diyan ni Kristo, no, sa panahon pa sa mga Israelita, dili pa kayo klaro kung kinsa ang Ginoo, unsay tinuod nga pulong niya, no? O kinsa yang mga propeta o kinsay mga pari niya. Pero karong sa atong unang pagbasa, naayo sa katawo nga si Esdras, yang gibasa sa mga tao ang pulong sa Dios, no? Ang balaod sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo iyang gibasa. Ug ang reaction sa mga tao simple ra gyud kaayo. Naminaw sila ug maayo ug namalandong, no? Makarelate man gyud ta ani kanang moattend tag misa ba?
Kung basahon ang mga pagbasa, first reading, Salmo Responsorio, second reading, Ebanghelyo, mga selected na ni sila mga readings, mga kaigsunan diyan ni Kristo. Selected na sila. Well-studied na sila. Aron na atay makatunan ba, no? Kada simba nato, no? Pero, unsa ka ang nahitabo karon sa atong mga when we go to church, mao ba gihapon ang realidad sa atong katilingban? Naminaw ba ta sa mga pulong sa Dios? No? Attentive ba ang atong listening? Karon ilabi na daghan kayo distraction ba, no? Grabe sa simbahan karon, no? Naay mga nagdalag cellphone, no? Na mga nag-recording, naay nag-text-text pa, na usahay na nagchika-chika pa, nga nanasimbahan. Pagsugod sa reader, ang pagbasa gikan ni propeta pananglitan Nehemias. No. Kung mangutana ko ninyo karon, makainomdum pa mo kung kinsay nagsulat sa ikaduhang pagbasa? Di ba? Buti pa sabot, wag kita maminaw. We don't listen. We Catholics don't listen. Maguwat rata sa walin ni Padre. Unya, kung way klarong wali ni Padre, uyaw-uyaw na tayo, way klaro man to si Father, di mo kamamuwali. Ikaw day na malandong day ka, naminaw day ka sa pulong sa Dios. Waman sad, no? Iyo, sige, blame di ha? Naningkamot ba ako nag-andam? Ikaw ang naminaw. Diba? You know, joke lang, pero tinuod, no? So, nga nagyud siya. Catholics are not attentive to the Word of God. Bisan gani, sulod sa atong santos nga misa. No, kung mangutana ko ninyo, unsay tubag sa Salmo Responsorio, no? I-Google pa lang, kung wala pa, gisulat dilinan nila mainumduman. No? Diba? No. Ang imong mga pulong Ginoo, Espiritu ug unsa to? Kalimut man ko, oy. Mapunpud ko na minaw ba, no? You know, is spirit and life. Buti pa sabot, kung maminaw tagtarong sa mga pulong sa Dios, ang Espiritu magpuyo ka nato, ang kinabuhi, no? Mulambo. Especially the life of faith we have. Sayang, today is National Bible Sunday. Na ako'y usa ka higala nga, ganahan kaayo siya, no? Kung makakita siya bagong libro, mupalit yun siya. It doesn't matter what kind of book it is. Naan niya tanan. Oh, basag yun siya almost every day, 10 pages, 20 pages every day. Tungod sa iyang kabizim, nihinay na ron. No? Pero every day that person reads any kinds of books. Then, usa ka adlaw, itong historyaming duha, magitagaan man ko libro niya, kay inspirational ka, ano kuno kaayo katong libro ha. Ang tud karon wa pa nako gibasa. Tungod na to nga wa pa ko na-inspire. Pero ako sa gipangutana, how many times have you read the Bible? Ingon siya, wa pa ko kahuman sa first book, sa Genesis pa. Pero ang iyang kwarto, libro gyud na, bisag asa libro na, and everything was read. Less than 1 or 2 weeks, so 1 month or 2 months, pag-abot sa iyang kwarto, humana na siya. Pero ang Biblia, no, never pa siya nakahuman. Diba? That's our attitude towards the Word of God. Ang pulong nga Espiritu o kinabuhi. Sayang. That's why we don't have this Spirit. We don't have life. Because we are far away from the Word of God. Sayang mga kaigsunan, available unta kaayo ang pulong sa Ginoo. So, ingan na ragyod, no? So usbon nato ang atong mga naandan kinaiya labi na sa simbahan, labi na sa santos nga misa. When the person begins a reading from the book of Prophet Jeremiah, maminaw gyud tagtarong, no? Let us set aside all distractions, cell phones, chismis, unya na lang naanay time para ana. Tagaig panahon ang pulong sa Dios. Tagaig panahon ang pulong sa Dios. Because it is the same word that becomes flesh in our hearts. Kining maong pulong nga gisangyaw sa santos nga misa ang mahimong tawo sa balaan nga Eucharistia.
Ingana na siya mga kaigsunan diyan ni Kristo. That's why we celebrate the liturgy of the Word first bago ta mag-celebrate sa liturgy of the Eucharist. No. So ikaduha, kung paminawon nato or basahon nato ang ang pulong sa Dios o ang Biblia, naani say gahom. Naani say gahom. Do you know, ang tanang butang gihimo sa amahan pinaagi sa pulong. Kung dili mo tuo tanawa ang ebanghelyo sumala ni San Juan, chapter 1, verses 1 to 14. When the Word was the source of everything. Nagibuhat sa amahan, pinaagi sa pulong nga mo si Jesucristo ang tanan. Naay gahom ang pulong sa Dios. The Word is powerful. The Word is inspirational. The Word saves. No? Makaluwas ang pulong sa Dios because the Word is Jesus. Tungod kay ang pulong mao si Kristo. Mga kaigsunan dihan ni Kristo, usahay mo ingon ta, no, nawagtangan makog paglawom, no. My faith is getting weaker. Dili na ko sure, no, sa akong relationship with God. Usa ra gyud kabutang hinungdan ana. Nilayo ta sa pulong sa Dios. We don't read the Word again. Tungod kay, if we read the Word every day, the Word nga ginganlag og Emmanuel magpabilin uban kanato wherever we go. No. My dear brothers and sisters, sa atong ebanghelyo karon, si Jesus miingon sa iyang mga kabarangayan, no? He was in his synagogue after reading ang usa ka parte sa gikan ni propeta Isaías. Niingon siya sa mga tao, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Giprangkahan gyud ni Kristo. No? Unsay buot ipasabot ani? Anytime nga we read, anytime nga maminaw ta, mubasa man ta or maminaw sa pulong sa Dios, kung naatay pagtuo, naatay pagsalig ug open ang atong mga heart, matuman gyud ang gisulti sa Ginoo. Jesus is telling us straight today, no, that kining mga bahina sa kasulatan natuman karon sa inyoha as you heard it read to you. Mga kaigsunan diha ni Kristo, si Jesucristo mao ang pulong sa amahan nga nahimong tao. Si Jesucristo mao ang gipadala sa amahan aron makig-uban kanato. One of the ways, usa sa mga paagi nga nagpuyo uban kanato si Jesus, ang naa sa balahang kasulatan in the Bible, no, sa pulong sa Dios. Mga kaigsunan diha ni Kristo, giauhag ta karon sa simbahan, giauhag ta ni Jesus, giauhag ta sa mga propeta karon, no, sa atong mga pagbasa, to come closer to God through the Word. Go back to the roots. Sa atong simbahang Katoliko, when we read the Bible, dili basta-basta, no? Kanang we read the Bible un gamiton nato aron pang isangyaw nato, gamiton nato just to get people's attention or just to use people. In the Catholic Church, we don't use the Word of God. We allow the Word of God to use us. That's how it is in the Catholic Church. No? Dili na basta-basta magsangyaw ka sa mayong balita, daprin kalsada. No. Sa simbahan, ang pulong sa Dios, gi-read o gi-interpret sulod sa tradition o sa church. Dili ka nang mangita na lang kag bahin sa kasulatan ug murid ka, unya ka na imong isangyaw. Dili. Kinahanglan sabton nato sa context, sa tradition, ug sa simbahan ang meaning sa mga pulong o sa pulong sa Dios. No. Pananglitan, unsay buot ipasabot ni Kristo pagingon niya sa diri sa atong ebanghelyo, miingon siya, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako
gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita. And the rest. Pwede man ako na gamiton nga ang Espiritu sa Ginoo na anako, no? Aron musikat ko ba? No? Makahiling ko, makamilagro ko. But that's not the meaning of it. Dili na to pwedeng kuhawon ra nato ang pulong gamiton nato para sa atong benefits. Ang buoti pasabot ni Kristo diri, Jesus, nakigistorya siya sa iyang mga people, sa iyang mga katawuhan. No? And he was saying, ang Old Testament nga promise, gituman sa Dios nga Amahan, pinaagi sa pag-anhi nako. No? Jesus is saying that the Father anointed me through the Spirit to be the Messiah. So, si Kristo maoy ang bridge sa karaan ug bag-ong kasabutan. No? Gituman sa Amahan diha ni Kristo ang iyang gisaad sa mga Israelita. No? So ingana, when we Catholics preach, we Catholics, we read the Bible, we Catholics, we study the Bible, dili basta-basta nga kung unsay atong gusto. We read the Bible within the context, we read the Bible within the tradition, we read the Bible within the church. No? Mga kaigsunan diyan ni Kristo, sa atong pagsaulog sa Domingo sa Pulong sa Dios, let us go back to the roots. Let us go back kung asa nagsugod ang tanan. Dili lang ang atong pagtuo, kundili ang tibuok kalibutan. Everything was made by the Word. Let us go back to the Word. May we become rooted in the Word and alive in faith, witnesses, saksi sa pulong. Let us renew our attention while attending Mass. Pagsugod sa pagbasa, maminaw ta, mamalandong ta. Nagingon si Kristo karon, kung maminaw ta or makadungog ta sa pulong sa Dios, kung unsay gibasa, matuman gayud, sumala sa atong nadunggan. And lastly, the Word of God is read within the context, within the tradition, and within the church. Aron masabtan nato kung unsa gayud, no, ang mensahe sa Ginoo sa Biblia. May we increase our love for Christ through our love of the Word, so that we become true witnesses of the Word and true preachers of the Word through our way of life and attitudes towards one another. Ug karon atong isangyaw ang atong pagtuo sa pag-ingon. Nagatuo ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesu-Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga nipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansan sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampos sa katawhan. Magampog kita sa Dios, Amahan, kinsa, pinaagi sa iyang pulong, nagbuhat sa tibuok kalibutan, sa matag pangamuyo, kita moingon. Lamdagi kami sa imong pulong, o Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga kaparian, nga puyan unta nila ang pagkadinihugan sa Espiritu Santo, aron pagsangyaw sa maayong balita,
ngadto sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga opisyalis sa atong nasod, nga sumala sa Presidential Proclamation number 44 ug 1067, hatagan unta nilag pagtagad ang pag-umol sa moralidad sa ilang kaugalingon ug sa katawhan, pinaagi sa pagkaylap sa mensahe sa Biblia. Magampo kita sa Ginoo. Damdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa nagkalain-laing pundok ug tinihuan kinsa nagamit sa pulong sa Dios, nga dili unta nila himuon ang Biblia nga hinungdan sa panaglalis ug kabingkilan, kundili mahimo kining tuburan sa katarong, kalinaw ug kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Damdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga kabatanunan ug kanatong tanan, nga tagaan nato og dakong pagtagad, ang pagbasa, pagpamalandong ug pagampo sa pulong sa Ginoo, nga maoy giya sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Damdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Damdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga ang pulong sa Dios mahimo nilang abyan padulong sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Damdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Sa kahilom atong ibayaw sa atong amahan ang atong kaugalingong intention. Diyos sa among amahan, puna kami sa paghigugma sa imong pulong, ang tuburan sa kinabuhi ug kaluwasan, nga mao si Kristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Magaigsunan, karon pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo, dawaton nunda sa Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan. O amahan, dawat nga maluluyon ang among mga halag, nga sa pagsantos ka namo, imuuntay tugot nga magluwas ka namo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo.
ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunayong magagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Isalikway sa tao ang pagpaghigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli kiniini kanamo. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo di kawamahan ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas, ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kan mo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug molagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi amahan ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among Obispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, reliyosa, mga misyonero, ug ang imong balang katauhan nga niya diri karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan, himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, San Jose yang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayawon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kaniyo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon magampo kita samahan pinaagi sa mga pulong nga itludo kanato ni Jesucristo. Sa mga langit, paglayo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, pinisayo damay yun sa langit, ang kalanon na sa matagalaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, ginunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo amahan, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ng ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamog, samtang nagapaabot kami, nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Kay umalang hinarian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyong tanan. Ipakita ta ang paginigsunay. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios
si Yesu Kristo, ang pulong nga nahimong tao, ang tao nga nahimong pan alang kanato, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit, alang sa bangkite sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya, nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug karon mga kaigsunan diha ni Kristo, atong ibayaw sa atong amahan ug sa gahom ni Kristo ang atong healer, ang tanang masakiton. Isag-asa man sila sa mga hospital, sa ilang family at home, ug diya sa atong katilingban. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, magaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug mandalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, amahan, ug anak ug Espiritu Santo. Amen. Nalad ng santos nga misa dadang kalinaw ug kalipay ni Kristo.